Nagkauban na tang duha. Ay hadlo ka. Manulista. Sure. Huy, nanghubong ka diya. Layo pa kita. Ito na yung balayo na ano. Kaya dudugay kita mo dali-dali. Ko, madlo ko, ikaw na. Hadlo ta bay dalawa na kay mo. Lagi ko gala ka diya. Kwarta ni ana. Oh my God. Ay pisko. Asa nang tuntuhanan mo masunod? Paali ni kung kauban ay. Dili jud saligan. Mura itong armas na kung di ka saligan. Paali ni kubana. Di ka na ka. Piste na alam mo day ka dira. Madlo ko matikbasan. Nope. Gadahong ko nga nisunod ka na ako. Madlo ka tayo. Manuli sila man ta. Ikaw raman ito. Anak. Adyon ta kay Bisalita. Oh, unsa nang rasa ha? Ta. Saan ang liko promise? Na. Gali pa. Kamatay ko manulod mong buga. Sure man ka kanay tao. Kita ko gani ha. Biyang mo di ako dali na di ako. Biyang di ako. Wala kita. Kadako kay na imo mata di ka kita. Maamagod. Mana ako una ha. Lanuhan ako na. Kasaligan mo po niya itong pusil. Ika na, nagbunga, bibigyan. Mga di nga makupras nga pa ito lalog at lupan. Ako, biyang mo di ako. Ano yung sunod na ha? Ito, ando ikaw na. Basta, sunod ha. Basta di ka mo sunod. Dalo, ay di kwarta ng tuhan ha. Kanya. Swerte din na yung panulis. Nope. Kaya malagkwartahan niya akong tulisan. Pero ang nag-apan, dako-dako maglawas na akong tulisan. Kaya ba siguro na ako? Pero testingan, tryan ako. May buntag na Surprise, motherfucker. Unsan po na? tulis ni Noy. Ang pastilan ako ang pud imong tulisan nga walang-wala man pud ka. Oh my God, bro. Ay sa, no? Asa naman ito kung kauban nga? Wa mamusunod. Kauban. Ako sa balikan, Noy. Noy ha? Unsa balikan? Balikan sa nako kay... Balikan, bumbuka na mo. Unsa dili di mo kabuok da. Duha may kabuok, Noy. Piste. Basta, inigbahay ka mo dili ka na naapa ka. Oh, ha? you're awake. Walang-wala ka. Walang-wala. Bayapod na. Mo ganin niya mong trabaho kay tulas kay anong manaame. Bala na ikaw, wala lang kamusa. Bruh. Pud kwa onyo namo nako nga wala ang puga. Ah, wala po ka na. Sige, balikan sa nako to ha. Okay, balikan. Pastilan sa yung buntag. Pagkikoy pangape. Anhin na ni mga di malas. Tulisan. Ako po tulisan nga. Walang-wala puga. Lusaw klik pagkaon kaya ko ng mga hayupan. Balik na hutagan ko nagbunot. 2 hours later. Ito akong kauban nga. Wa mo musunod. Uy, sama, balik na. Tako mo kayong tao. Oh my God! Wala pa ka masunod ataw. Man na magpanulis. Kumahadlok lagi ko ato lagi. Gida kong tao pa. Tabangin ko. Ito. Inaog ko na. Makabita na nimo. Inaog ko. Galing ibalikan di ka kay dili na ko kaya. Asam ko nanulis na ko nga dugang kung di bala. Buti na ko to. Sundin ako ha. Kay manulis ako. Hello Brad, I'm back. Hey, bro. Mayo kay nabalik pa ka? Gaya na kong pinaabot ni mo direk. Tatugan na ko barik ko sa pinaabot ni mo. Anya, ready na kasay may kahatag. Na, insay kahatan wala ang walang-wala juga nga. Tulison pa ko ni ma. Yan kaya to asa di mong ito. Tay sa ano?
Asa naman daw kong kauban nga. Ingom to siya ganiya nga. Musunod siya na ako niya. Wala musunod. Ano na magibilan? Naan to sa akong likod ganina. Pero, Brad, ako, ganiha yung kung nanulis sila, wa pa juga kahatag na ka. Kung saan po kayo hatag na kung walang wala. Ako sang balikan sa akong kauban, Brad, kay buang-buang to ang kauban, talawan kayo. Yan, pagdala. Bruh. Kadiha, wa man ikasunod, balong doon lang kasi na. Takto lagi ka, kidi ka kaya na. Balong doon lang kaayo. Sige. Bungkus na lang ko ano eh. Brad, Na. Ayaw, nibalik mo. Sayo mo nibalik. niya, manakay ikahatag. Karon, dakpa na. Walang wala, di ba man? Wala ka, di ay. Kung mabuto na yung sumbuhan, mahimo dyan kang wala. Kung mabuto Puyo, di ako na ba? Magkulbaan na ba ko din na? Muna dagang istorya. Tulis na eh. sama, mahatag kasi mo among gipangayo o dila. Kung saan, magyahatag na kung walang wala din. Kanang gipangayo na mo ba? Wala. Tulis na eh. Ay, sorry. Nasipiyat ko. Dila, ana. Di kay ako, kauban tang duha. Mo try doon po ka. Kung saan, ako ba din napilian ng mga tulisan? Kay ikaw man amo na tanda ko. Wala yung ko din na. Pasensya na. Ayun, kung yung ikuan ba, mabuto na. Ana. Kung ako naman po nang itiyo ng mga kauban tang duha. Ay sama, try doon ka. Dila, ana. Na, tanda ba? Gani. Ito yung mahatag ninyo. Wa ka maluoy na ko. Ganihan na ba ko sigbalik balik dito para lang mukuha niya akong kauban nga. Kulunga. Kuruga na ba dito ko ba? Nah, ako na pad. Di ako. Ikaw, kani atong gitulis niya. Ako yung munti una. Bulos juga, malas juga yung pagkatulis. Walang wala juga. Ikaw na ka. Surprise, motherfucker. Oh, nga anong ako nang puti mong gitiunan? Dali na pala na. Dali mo mahatag. Na, wala yung Bos, naanak ko diya, mga yupan ra. Niasa Ano mo lang? Na po ba dito baon? Tugwan. Niya, pwede. Adto na ka? Ay, anak na lang. Abot lang mo dire, kung kuhaan. Sige. Ito. Ba? Oh, gitiunan na po naman ako. Kauban lagi tang duha. Diya lagi niya. Saman, di mo mundang da? Ikaw, buhatan na. Kasi ganahan ka nga. Ay, tubod na. Asa naman tong ihatag? Ihatag na. Ay, yupan. Oh, Kita ka na ba ka? Nope. wait, teleskopyo diya. Pwede mga mahulang tag teleskopyo. Pisto naman. Demanding kay kang pagkatulisan. Teleskopyo. Talaga naman po na diha. Pwede tag teleskopyo ba? Wala ko teleskopyo dra. Tak ka ng baka. Nope. Kana ra jud akong mahatag nimo. Asa na? Kusalat daw. Asa man ang bakaha nga duha ka buak. Pugot dahil tao. Wala na ko malalugan ka na ang usa. Ang akong usban. Kanang inahan. Oh my god, bro. Ah, sige. Okay na may na. Okay na may. Dah. Kau kuha na. Nah, ganahan jud kang mamatay ko. Nope. Imuha na baka. Masukayan kuno kan na imong baka. E paabot ya kay kung kuhaan sa. Sige, kuha kay gidali ko. Sa basta na nga. Kuha pang baka ako pwede pa kuha. Minat tayo yung mga tulisan na. Ay, beri mak. Hatag yung katong tulisan mak. Beri mak. Sa basta na na. Ah! Ikaw na bahala pagkaon na. Sige, salamat. Ang pingi ba na akong baka? Ay nga nang amo ano. Salamat. Di sa magaganihan ng wala mo kita ni mo. Daw tong tiyan, naliban ko. Sikit ang tiyan. Ah, mauli na tao. Mo ni akong natulis oh. Tara. Ano nga, baligya to na. Sige to na. Dala na dyan kong baka. Lusa kayo na. Hoy mga buang! Ang pingi mo na kong baka! Saman, balik mo na. Dili kay dako mo kayong tao. So,
what's up mga ka-Eprek TV? Shoutout dahil ko ni Chrissy Angana nga nasa Mindanao. Ug shoutout po dahil ko sa Alpaca Parro Longle. Shoutout po ko ni Charit Dimol Bilukura nga naa sa Basak, Cebu. Ug shoutout po ko ni Mario Moore Aninyon ni vlog ni Papa Marjon. Shoutout po ko ni Josephine Aninyon nga nasa Sambuan, Cebu. Shoutout. O shoutout po ko sa tanan nga bumbiro sa Alegria Fire Station nga kauban ni Ariel Hirames ug ni Lloyd. Shoutout mga fireman. God bless.